Unsa di ako giingon ni mo, Chad? Di ba, naingon ko nga, butangan ni mo chlorine na swimming pool. Gibutangan bitaw na ako. Kunya, asa man ni mo gibutang? Dito sa gilid sa swimming pool, katong night time. Tanawar gid. Tanawar yun na yung katanga gid, Chad. Usay tanga? Ay, kuging nagtanga ha? Kisa may di tanga, ana. Giingon ko nga ang tubig, butangag chlorine, dili ang tiles. Ah, nakalupog yun ka. Bahala ka niya eh. Uy, klaro, nagaloko na ko. Bahala po ka. Ay, pag mag-ayo kong motor. Dugay-dugay na ginawa na kung maayo niyo akong pang-trail ba nga motor. Ubay-ubay na ba nagbukid na agian? Sana all. Kailangan na nag-maintenance ba? Paka ka? What? Bago ko. Magabugo gani sila. Gibilin lang hagdanan, nakaagi na hinuom ko. Uy, may nag-basketball. Dito ko sa pikas mo agi. Unta ka rin magkakawat na ko. Oh, shit! Uy, napakita. Oh! Bumski! Ambira ng adjustable niya. Busy pa kayo ko dre anoy. Posible sila sa sugua. Kadali na gom. Ituno lang. Ay, magbuhog man kog iro. Naunsa man ang bisita ni Manang? Masiasar man mula agoy. Iya nga dito pag yun ipaingon ng bula. Dol daray. Palaway kayo tawana. Isa naman po din Ay, patay. Pasiwanin na diri Ako libalik ang bula. Bisan unsa gyud ay nga away. Blood is thicker than water gyud ay. The best yun katol. Saan yung igsuon di masugo. Mao siguro Ako na lang di. Grabe tol ba? Bisa grabe na tong away. Dili ko ninyo matiis. Piskot by script man Katong adjustable tol, katong black. Salamat tol, maasahan jud ka. Ay sa tol. Mani uy. Palihog lang mo sa ubang mga tolls gabi. Kay kulangon man yun Love ko ano akong manghod ba? Kikapoy ko diri. May pangubalhin ko diri sa bigas. Bisan bayag ka ng dili ta perfect, no? Basta ka nang makatabang ta sa mga taong nanginahanglan, nindot kay sa feeling. Ako naman dahil ani nag-istorya di, ay wam din naminaw. Uy, ka ni madam. Sige lang. Naabitaw ni. Oh, shit! Ay, sa kadugayon ninyo sa kodo, mga tangog gapon mo. Saan na lang yung mga kawatan makasunod na ng galay, mga tangog din kayo mo. Ambi na lang akong bagbe, kaya na-stress ko, kailangan ko mag-retouch. Bagba! Asa naman? Paspas lagi kayo mo ron, no? Ganahan ko, ana. Ay, Taysa. Wala din akong cellphone. Asa ang pipi? Kaya magtanaw ko live. Tay, nabay ko sakit sa kasing-gasing. Kasi makuyapan ko. Ang pipi, pagdali. Kana ba? Giuhaw ko, palihog ko sa tubig, be.
kadugay ba? Asa naman ang tubig? Asa naman? Asa ka itong nagibutang ang lollipop? Ang sa manig bisita ni Manang, oy. Masi asa na matulog.